di manghatag og bugas nay. 25 kilos oh. Ikaw day pa kuhaon na pa nay. Nay manghatag bugas. Ayuda daw gikan ninyo. Sa mukha niyo ayo patagbuman giwi-giwi na tong kilay dinhi. Nauga dito. Kuha ang bugas kayo ko dili kuhaon wa may nung agon. Hiwi-hiwi niya kung kilay saan ako nagkiro. Hiwi na nagdaghan samok. Nanay-uliyo na sila na dadi na tamatagaan na. Duwaya ko na ng mga kilay yung diha na. Pila na mga ka-oras o kinilay ko. Gito na umanay. Duwaya na niya mga manong kilay. Uy, pila mga ka-oras. 8 ka-oras. Mao na mga mix do nga ang kining kilay makalangan sud kay sa imbis nga nanay ayuda gikan nga gipanghatag dili mahatagan kay ngano di man kana-og kay wa may kilay. Magkalangan jud diya ganang niya og mangilay gani mix no mga mix kanang saputon ka og kanang naim sampit nimo kay na magkahiwi-hiwi imong kilay. So, mauna to mga mix pag good vibes lang. Please don't forget to subscribe. See ya!